Sirach 20. Adunay panahon nga dili maayo ang pagbadlong ug tingalig mas maayo ang pagpakahilom. Apan mas maayo pa nga mamadlong kaysa pagluom sa imong kasuko. Ang kuna kun ikaw masayop ug malikayan nimo ang kaulaw. Ang paggamit og kusog aron pagpalutaw sa usa ka butang nahisama sa usa ka tawo nga kinapon nga buot molugos sa usa ka dalaga. May mga tawo nga giila nga makin-admanon tungod sa ilang pagpakahilom. Ang uban wala maggustuhi tungod kay hilabihan ra sila nga musulti. Ang ubang mga tawo magpakahilom tungod kay wala sila ikasulti. Ang uban magpakahilom tungod kay nahibalo sila sa husto nga panahon sa pagsulti. Ang usa ka tawo nga makinaadmanon dili musulti hangtod sa husto nga panahon, apan ang usa ka hambugiro og buang-buang wala mahibalo kanus-a kanang panahona. Walay makaagwanta sa usa ka tawo nga tag-as kaayo og mga sulti ug dili mohatag sa uban og higayon sa pagsulti. Ang daotang kapalaran makadala usahay ngadto sa kalampusan ug ang maayong kapalaran usahay magdala ngadto sa kapildihan. Ang pagkamanggihatagon usahay dili magpulos kanimo, apan usahay usab bayran ikaw niini sa duha ka pilo. Ang dungog mahimo nga musangpot sa kaulawan, apan adunay mga tawo nga kaniadto wala hiil-ihi, apan karon dunggana na. Usahay ang gipakaingon og barato nga pagkapalit mahal di ay kaayo. Ang maalamon makadani og mga higala pinaagi sa iyang mga pulong, apan ang buang-buang walay maani gikan sa iyang pagpangulog-ulog. Ang gasa sa buang-buang dili maisip nga panalangin, kay magpaabot siya dakong balus niini. Dili siya manggihatagon, hilabahan siya kahinawayon o sabaan pagayod. Kung magpahulam siya kanimo og usa ka butang karon, buot siya nga mahibalik kini ugma. Unya ang buang-buang moingon, walay nakagusto kanako, walay nalipay sa akong gibuhat alang kanila. Dawaton nila ang akong ihatag, apan inigtalikod nako dauton nila ako. Wala gayud siya masayo. Kanunay og daghan gayud ang manghimaraot kaniya. Ang pagkadalin-as sa dila mas dautan pa kaysa pagkadalin-as diha sa aseras. Ang dautan mahulog ngadto sa kadautan, ingon kakalit sa usa ka tawo nga madalin-as o masukamod. Ang usa ka tawo nga walay pamatasan nahisama niadtong hilad nga mga sugilanon nga kanunay ipanugilon sa mga tawo nga walay hibang kaagan. Walay mutuo sa usa ka sanglitanan kung isulti kini sa usa ka buang-buang sa dili hustong panahon. Kung ang usa ka tawo hilabihan ka pobre nga dili siya makagasto sa pagpakasala, makapahulay siya diha sa usa ka hinlo nga konsensya. Ang usa ka tawo mahimong makaluluoy tungod lamang sa walay hinungdan nga kaulaw. Kung saaran mo ang usa ka higala o usa ka butang tungod kay maikugon ka sa pagbalibad, ikaw naghimog usa ka kaaway sa walay igong hinungdan. Ang pagpamakak maoy usa ka mangil-ad nga buling diha sa kainaiya sa usa ka tawo, apan ang mga ignorante naghimo niini sa tanang panahon. Ang usa ka kawatan mas maayo kaysa usa ka tawo nga
naanad sa pagpamakak apan sila duha nagpadulong ngadto sa kadautan. Ang usa ka bakakon walay dungog, kanunay gayud siyang maulawan, pagsulti nga maalamon ug magmalampuson ka. Ang but-an nga tao makapahimuot sa gamhanang mga tao. Busa paninguha nga mahimuot sila kanimo aron pasiluon nila ang imong mga sayop sama nga ang tao nga nagtikad sa yuta makaani gayud. Ang mga gasa ug mga suborno makabuta bisan sa mga taong maalamon ug magpugong kanila sa pagkamaligdon diha sa ilang pagsaway. Ang kaalam nga dili ibungat may sama sa usa ka bahandi nga gitaguan. Ang duha walay kapuslanan, apan ang usa ka tawo nga nagtabon sa iyang pagkabuang-buang, mas maayo pa kaysa usa ka tawo nga nagtago sa iyang kaalam alang lamang sa iyang kaugalingon.